Moabot sa 6 milyones ka pesos ang nadawat sa mga naka-apil sa kasalan ng bayad atol sa ika-74 nga charter anniversary sa Usami City. Sa maong kantidad, nakadawat og tag 30,000 ka pesos ang 200 ka parisan sa mga bagtiayon nga gikasal atol sa kasubaran sa pagkahimong syudad sa Usamis niadtong Hulyo 16. Ang 30,000 ka pesos ginadawat sa mga bagong gikasal mo'y regalo gikan nila ni Usamis City Mayor Henry Indy Waminal Jr., Misamis Occidental 2nd District Representative Sancho Fernando Ando Waminal o Governor Attorney Henry Waminal. Gawa sa baong cash nga gihatag, nakapahimulos usab ang 200 ka parisan nga bagtiayon og libre nga suit, gown ug hair and makeup, libre nga prenuptial pictorials ug wedding cake. Gihatagan usab ang matag parisan og gamit sa kusina. Ang maong kasalan ng bayan mo'y labing una ilalom sa mga tungdanan ni Mayor Indy Waminal. Kahinumduman nga una kining gisugdan sa panahon ni kanhi Mayor Ando Waminal o karon kongresista sa ikaduhang distrito sa Lalawigan. Ang gihimo nga kasalan ng bayan, libre kini diin gitubag na sa lokal nga paggamhanan ang tanan nga gasto sa mga bagtiayon. Saysay usab ni Mayor Indy Waminal, kaduna pay laing hugna sa kasalan ng bayan nga pagahimuon sa dakbayan sa Usamis, ilabidag nga aduna pay mga nagtipon-tipon nga walay kasal ug kadtong dili maka-afford sa pagpakasal. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.